sa tagum hantod ngat sa Surigao, ang gugma sa Dios atong isinggit og tataw. Sa Davao del Norte ug sa Davao de Oro, kahayag sa pulong sa kasing-kasing isulong. Agusan del Sur ug Agusan del Norte, pagtuong ang ligon atong ipabate. Surigao del Sur ug Surigao del Norte, sa grasya sa Ginoo kita kanunang ipanalanginan. East Mindanao, Philippines Annual Conference, Northeast District nagayhusa sa submission. United Methodist Church tigdala sa kaluwasan, ang tiunay nga gugma maoy atong pundasyon. Ipagkaylap ang pulong sa walay paglubad, pangalan sa Ginoo atong ipasitungan. Nakatawid kapatagan, look at the taas nga bukid, look at sapa, His presensya is nag-uban. Walay babag sa dalan nga dili tumakaya, aron ang maayong balita. Mga Ilocano, Bisaya, mga Manubo ug Surigao nun, lahi-lahi man og pinulungan, apan usara ang atong Ginoo. Magkinutanay kita mga igsuon sa pagtuo, sa ngalan sa gugma walay paglubad ang serbisyo. Ipakita ang kaluoy ug ang panagiusa, kaysa atong panaw ang Dios ang atong kusog ug himaya. East Mindanao, Philippines Annual Conference, Northeast District nagayhusa sa submission. United Methodist Church tigdala sa kaluwasan, ang tiunay nga gugma maoy atong pundasyon. Ipagkaylap ang pulong sa walay paglubad, pangalan sa Ginoo atong ipasitungan. Gikan sa tagumpaingon sa Surigao, ang dalan sa misyon puno sa pag-asa o gugma. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo. Amen. Gikan sa tagum hangtod ngat sa Surigao, ang gugma sa Dios atong isinggit og tataw. Sa Davao del Norte ug sa Davao de Oro, kahayag sa pulong sa kasing-kasing isulong. Agusan del Sur ug Agusan del Norte, pagtuong ang ligon atong ipabate. Surigao del Sur ug Surigao del Norte, sa grasya sa Ginoo kita kanunang ipanalanginan. East Mindanao, Philippines Annual Conference, Northeast District nagayhusa sa submission. United Methodist Church tigdala sa kaluwasan, ang tiunay nga gugma